Ikabunta guys, sumuni iyang trabaho. Mo ko may kadto na kay mong istak. Aw, mamati ka bata ka. Muni trabaho niya guys. Si Inday nako. Muni kahibaw na gid siya guys unsaon niya pag kuan niya. Unsaon niya pag Mo na si kuya. pagkatiman niya kugalingon ba. Malipay na lang ta. Nya ako dai siyang ipalitan guys ug kuan guys. Kana oh. Kana si ngana ni oh. Kasi yung buhok ba ako ni gipalitan kagahapon. Sorban. Ako gipalitan. Toothbrush ni siya kay madto na sa Kuya Bug. school. Oh. Kumao ni siya mo. Ati man siya gugalingon. Malipay na lang ta ana. Dako na. Di na kay pati man sa inahan. So nga we TikTok brush ana. Oh. Karon big na. Oh. Inyong mga bata guys, kamao na pud mo toothbrush. 6 years old pa ni siya guys nya. Oh. Kamao na ni siya. Pati man siya gugalingon. Kay parang ready na ba? Ready na sa hamon sa kinabuhi.